Teacher Dea. Kumusta mga bata? Magtuon ta karon sa letrang X. Yang tingog X. Letrang X. Tingog X. Mao kini ang mga ngalan nga nagsugod sa letrang X. Xylophone. X-ray. Mga buluhaton, ilha ang ngalan sa mga hulagway ug ikahon ang naay tingog nga X. Sunod, kolore og blue ang hulagway nga anay tingog nga X. Sunod, ilha ang ngalan sa mga hulagway, isulat ang sinugdanang tingog niini. Ali mga bata, magbasa na ta. O. X. Ox. E. X. X. Atong basahon ang mga mosunod. Mga silaba. Ox. X. Ax. X. Mga pulong. Taxi. Jex. Alexander. Maximo. Wax. Pulungan or phrase.
Wak sa lata. Taksi nga lunhaw. Hugpulong or sentence. Si Maximo nisakay sa taksi nga puti. Miuban si Alexander kay Jex padulong sa palengke. Karon mga bata, aduna kita story. Ang atong story, dalag nga taksi. Niadto sa Sabado, giuban si Alfred sa iyang papa Alex padulong sa palengke. Isakay sila og dalag nga taksi. Giganahan gayud pagsakay sila Alfred og ang iyang papa kay tulin og hanoy kaayo modagan ang taksi nga ilang nasakyan. Nagpasalamat sila sa taxi driver human pagbayad sa plite. Niadto dayon sila sa supermarket. Dito nakita ni Alfred ang tarak-tarak nga taksi. Ug dalag pa jud ang color niini. Nalipay siya kay gipalit dayon kini sa iyang papa para kaniya. Mga pangutana, kinsa ang niadto sa palengke? Ano sa sila niadto? Unsa man ang ilang gisakyan? Nakasakay na ba mo og taksi? Unsa man ang imong gibati pagsakay sa taksi? Ngano kini man ang imong gibati? Karon mga bata, isumpay ang mga linya para makasulat og letrang X. Ipadayon ang pagsulat sa letrang X sa linya.